Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen na gitinaalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastrita ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi. Yan, tayo irugin nga ibasa na ito pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Teddy nga napoluan saor. Sa gudahin nga tisurat ti pagkasalitaan ni Teddy. Dear Manong Nemi, idiited ni Boss daking kukuha Manong Nemi, iti pagtagilakwan, paglakwan ken pagtagilakwan, iti prutas, irik, ken dumapay bagas, ti farm supply, Manong Nemi, dato'y adda iti lugar mi. Minatmatak, panagkunak ket kurang manen. Boss, direklamom. Boss Dante, apay, kasi dito lang ti nated nga sweldo. Data ti scan nga masweldo mi ti dito nga aldaw. Wanang nagmalmalam kami, boss. Nagmalmalam kayo nga agpaiso. Ngem samet kanayon nga kada oras nga da umay aglako, ket kada oras nga gikilo kayo, kada oras nga agpenpen kada kayo. Agpenpen kayo, ken kada oras nga agikarga kayo kada giti truck. Apay reklamo kaya? Ada ngamin pamilyak, boss. Ket ada pamilya man da. Sango man ito masusuldog ditoy. Para tinaldawa ka sa pulan mi. Ket no saan nga umanay, agdiskarte ka, mangkita kat sa bali nga panggadam. Halalan, sumaruno. Okay. Agdisikat tandem no, umimot na nawatan dati sumaruno nga kadwam. Saor. Dito nga lakay. Nako nagtinakem kumano. Nagpagniak at nagistambayak pangururayak karigitay kakadwak. 5 kami Manong Nemi today tangal daw. Nga nagikilo kadagiti umayaglako ken kastamaten nag-impake sa nangikarga kadagiti truck. Ngano sa lagit di nga mga dadail pa digita nga prutas ket siyempre mayoray nga mapno sagbay nga may deliver. Tada sa supplyan ni Boss Dante Manong Nemi sa Manila kadag na dumuduma prutas. Sa bali madutsyempo ti irik Manong Nemi. Idi agahawid kami kalpasan data ang panangalami Manong Nemi. Disweldo mi tayo tangal daw. Pare, kinunak ni pare Tony. Abi pare, kontento ka kadimod lang na maitid kang kangatandan. Saan nga rod? Nga maumot sa bali nga pagsapulan pare. Ananusan talata na. Nusa sa uran na tayo ni Boss Dante, sa uran tayo matsuna. Ano parang saur taking guana? Aray, pasaray. Baka isupo takit eh. 5 nga bukal, 1 sa 10 bukal lamang ka. Hanya, kawan. Napialang ba't nga pagkabrutan. So, ano kayat mo? Agsya, agdiskarte ka man.
Tsak maarami pare. Kaya't mula tangarudan nga sikat masasauran. No nasaur ni Boss Dante, sauran tayo magisuda. No sweetikan tayo mga. Diyan mo? Susapo pare. No wais ti may isang tao, agbaling kamit nga wais. Hindi makasang petak dito balay manong name nasang petak siyempre dito duwa nga putot ko. Nagbasbasa at elementarya. Da Jojo, hasta matan kini Gigi. Tapos sa aming amarigatan nga, ibaga tinagan da or naman pa'y dududwa da Jojo kin Gigi. Anong name? Ayan, da ako na nako, ay, kaya men. Ala, ibas lang yun natararami dun nyo. Inanang nyo, dadyo kusina na, madamati luto na. Napang ko dinanon ti asawak, manong na iminarakop ko sa kong, kinis, I love you. I love you more, Teddy. Dito lang ti inted manen ni Boss Dante nga tandaan ko ito nga nagmalib. Pero pa narigat nga trabaho. Narigat nagbagkat eh. Abitat na ito eh. Itapala mas dao ka. Nung napang ka kuma nag-construction, dakdakil kuma. Aw madngarod mga alakanyak ti construction. Nagmalmalim kayo, di ba? Medyo kung regular na labor at yung malmalam kita, isukup na itad ka na kayo. Isumat ti kunak. Ang kanumat nga kada oras nga agtrabaho kami. No awan ti umaglako, awan iti kilo mi. Awan iti ipunpun mi nga, awan ti bunagan mi, ikargami. Tanong malpasen, kaya awan pa iti umaglako, agtutukaw kami. Unang tutugaw kayo, may bilang kumalatat at kay Jay, o mabalin yung irapin nga trabaho. Iso nga natin magbagak kang kuha na. Nalaing tirason di Boss Dante. Hamo masaor iso na. Gabuta talaga na peklang na saor. Napiya pa kini Tony. Pasari mangyawid ka no iti prutas. Diyan nga rin kayo natuladan. Tinatakaw no ka na niya. Tsak mo nga rin kaya napakanan na kita anak tayo tinatakaw. No, dala ko makakompetensya ni Boss Dante. Mayat ko niya. No, dala ko makakompetensya na. Kinore man ba yung kompetensya na? Nagpadat ang dupit la saor. O, serbi na. Sige. Pwede mangan kami manong name kinunakanyak ni Jojo. Dikit mulak ng bayabas. Adot bungadan. Mabali na ng burasen. Wandang. Orita, ito no Sabado. Biyernes no bigat. Doon Sabado. Agburas kam to kini Chichi. Sa amin to mapanila ko. Ang gadgatang ka din ni Boss Dante. Iti bayabas tan. Depende Datakal met. Guhaba. Guwapol ko na mamanong. Kung guwapol. Beso manong nimi nagagat diri kita anak ko, tutulungan mat siyempre, dagiti anak ko, tumultulong mat ni Myla, katakwada. Ni Myla, tagibalay, pasarimat mapan umawat, itilabaan na, manong nimi. Napiyalaan mat nga makatulong kaniya, kada kami. Hindi mat nga rin makapagtarakan, tiyat, dingwan, tay parit naman, dahil mat tiyan mi manong. Kami katan na manon nemi siyempre kami manen nga 5. Tapos ni kasta agam agkilo ag karga kada agbagkat. Ya mga prutas manong nemi na pwede kitinateng tarong, bungat marunggay. Ado gindi ato ang supply kini Boss Dante. Agka pumili sa baling barangay, sa baling ili. Diyak man mo. Dito yung amin, tikasidgan nga paglakwan da. Kada duman ti supply yung tilakay manong naimi iti syudad. Ore talo, di kita truck na manong. Sa balit pagkargaan tinateng, sa balit pagkargaan ti prutas, sa balit pati pagkargaan ti duma produkto iti talon. Nabak nang nakid di manong naimi kita. Awmat anak da.
duhat kid diat katulong da. Tapanakkalan ti balay da. Ito na minsan manon naming awan ni Boss Dante kit na Nana Marta iti adda ti asawa na. Magdahito bakit ito ita naanos. Ala. Nalpas ka din data. Teddy. Huna na. Sige, bagkatan mo nga ipanijay. Sumaro naman dito yung nagpakilo. Numano a kilo, siyempre, numanot per kilo. Nana, kinunak ito na minsan. Apay, inton kanot pa nagsubli ni Boss Dante. Baka rabiin ton. Barbaring numait ita ti panang tandan mo kada kami. Apay, manot itad ka ni Dante kada kayo. Saan nga umana nga para iti may isang aldaw nga parang trabaho na. Dati ko na ang damat ka anong oras nga pa nag-guru-oray may iti umayag pa kilo. Pasensya kayo kang kuha na. Naimot iso na nagpasweldo. Nana. Dito matiyang kanahin ko yung bagbagaking kuha na nga saan nga gimimot. Ibagbagaking kuha na matkat bagbagak. Nga legal ko ma. Ay, natanggal matiulo na. Mat nga ti mabaling ko, kabata asawa na klaang. Ti mabaling ko, kabata iso tipos, Boss Dante nga rod. Yung malagan anos kayo. Anos lang. Barbaring numakasaritak tumatlaang kita itad na tusto nga sweldo yo. Kaya, sige na, namnamayin mi. Iti suwaro nga aldaw manon nemi kas imbaga ni Jojo isutagi ni Gigi nga mamandan to ang buras iti guwapol. Wan. Naman pa'y basit siguro lang ti maalad ha. Tasamad nga ado ti mamalin nga buras nga bunga. Nagkuyog di kiti agkapsat manon nemi ng bit-bit iti timba nga nagyanan ti naburas na nga bayabas. Meron na hindi manong naming at ni Boss Dante. Ay. Dito sa nagiti putot mo ha, Teddy. Ay, when Boss Dante. Ano na kita hala ko da? Guwapol. Abay, damula yung guwapol. Da boss. Kita, siga natin yung kilo. Anak ko, kumusta kayo? Gusto lang tang, pasit mo tinahalami. Tunubigat ka na siguro maambalim manin di kita tuma. Napiamad na ito tapno. At igatang miti, masapsapol mi, nga mapanagbasa. Manong nimi, irita, ikilok. 12 kilos amin anak ko. Tapos makita yun. Ni apay. Anot apay? Lisugan ta. Mano amin na ta. 12 kilos, boss. Sige, makatoyin tayo bayata kon. Ibang kasi mo, basit. Yeah. Medyo spirit mo lahat nga bayabas. Wapol. Barbara, danto pa yun na. Yeah? Dato hindi bayad na, boy. Juju tinakan ko, boss. Sikat ay nauna nga anak ni Teddy, ha? Boss. Ito yun eh. Dito iti presyo ito may sakati nga kilo. Dito pag-alam eh. Ha? May yata na boy. Jojo, kabata na eh. At pagbigayan nyo ng kapsat nga kwarta. Mabalin nyo ng igatang di baro-garawatan nyo. Hindi makahawid ako nito na itangal daw manong sinabat na ni Jojo. Tang? Abay nak. Sa ormet, tayo pag kilo yo. Abay ko nang tikasta. Kasi lang muli, magbagang nga, balinak na na saor. Sweetik di kilo yo, tang. Api pa kang tikasta, Jojo. Di nyo kayo check apen? Pag ko na nga rod nga sweetik, nagdakal na dyan naksay. Kada dyan dagsan dyan ginata, na-harvest mi nga bayabas, guwapol. Tsaka mo ti bagbagan. Ayun lang, tatang. Ti kamin, Gigi.
Kuha gamintang. Napami tinesting nga in kilong umuna. Itiya tiyanggi na berang. Diba? Dinana berang kat aglaklako itiya per kilo nga bagas. Kat 15 kilos kumaday jay. Apag nagbaling nga 12 lang. Abi hindi yung bagatagos. Mabuting kuamatin ani manong Jojo. Basta nasdaaw laeng. Baka kuna na nagkamali aglaeng iti kwa panangkita ka na di kilo na berang. Ngem di magas kami na berang. Kita nyo man no, mayat na ti kilo yung kanak mayat mat ko na. Happy nga data 15 kilos ng kilometer nga bayabas kung nagbalin lang nga 12 kilos sa jayan na busdante. Imisim lang ni Nana Barang. Mabangkay tumad kami naglako dita. Kat saor di kita tao ko na. Nagsandahayak manon nemi. Di kad kahit nangasawin. Nga andot sitikan ni busdante. Inaganda kami ni ti asawak mano. Turog kan, napampanunutem. Lumabaling ka jak kayat di maswitik. Jak kayat masaor. Pati di kita naktakit. Nasaor da. Papa, eksutsitik daan. Naswitik da. Datay ada ng saor kadakwada. Ungag peso. Di mo lakit kitaan no. Husto di kilo. Ngararamatan mi. Talagang nga wais na di nga busdante. Hindi na nga mapampanunod. Ano, switigan na tipada na nga tao, posibleng tumat nga maswitik isuna. Nangaro ti pakaswitikan na. Nadyay bagbagam nga ni Tony kat agyawid ka na iti prutas, uno agtakaw, nga yawid na di balay da. Madi Te pagsasao, nga no bakalan da ka, iti bato, hawang nanaskan nga bakalan ida iti bato. No dikit bakalan ida tinapay. Nga nakagarapon. Kagat katawa. Wala. Numasasaor kay manita, nga gububra, kaya nagitaglaklako. Dumdang-dumadla di gundaway nga, mabalas na dyan nga, busdante. Kaso pa nakabalas na kumaron. Di tayo mo, naabot Diyos lang yun, tibaka mo. Kinasaritak marong nemi ni Boss Dante. Boss, abay, Teddy. Kapot mo magpala umayag pakilo. Kinawa mo ti urnosan mga bunakin. Ito ti kunak, kada kayo kahit. Nung kitaan tayo, samad laeng kahit ado ti trabaho yo, no talagang agsasarunod na kito maglako. Nga madamat na kiti aldaw nga ado nga oras iti panagtutugaw yo, nga panagtakder yo. Sakay agriri, no manulang titid ko kada kayo tandan nyo. Mawatan na ka, Mos. Mawatan na ka. Tadi ko nakaro din, no awan trabaho, naka-standby, no talaga alam tiliga lang per day, adaman na agkilag pakilo kung awan kita. Masapul nga mabayadan ka malata, ti regular kung mga sweldo mi. Ilalasa ka nagreklamo, apay. Ando na kiti mauawat kong reklamo. Reklamo nga niya. Sweetik ka nun na kilo tayo? Anya? Sino tayo taga-reklamo? Sino da? Dati anak ko, timaysa nga nangimbaga, boss. Ang kapot anak ko, Sagbay ka nga, imay na pinakilong, kadati isang timba nga bayabas, guwapol, napan na kilo, iti tiyanggi ni barang. Diyay, amon ka nadaglaklaho sa diti bagas. Per kilo nga bagas. 15 kilos ka, no?
Ngayon may ibang panin iti kilom nito'y, nagbalin lang ang 12 kilos at asik na ng kilo. Nang ibanak ko mga ito 3 kilos. Dedang harot ti questionable, boss. Nagkasano nga napasamak ti amin. Baka na dyan kilo ni barang iti suitik. Imposible, mat boss. Ano imposible? Sinong arte patsimita? Ay, hangat nga napindas, boss, no? Check up na iti kilo. Ay, ang mamalin na ito. Nakapix na ito. Nakapix. Tulaman nga i-raise mong issue. No, at na nagkita sa inyo akayat, nga mapaspasamak iti negosyo. Mabalin nyo ti agikat. Mabalin nyo ti umakar. Agsabol sa bali nga trabaho yo. Kiamang kayo, ha? Ta dito iti nangapasdikak, dito nga klase nga negosyo. Kaya dito ti matultulungak ngawan trabaho na. Imbagak lahing na di, boss. Tamangan ko nak, no? Adan to agreklamo iti munisipyo. Kaya umay dan to bigla nga check upan ti kilo yo. Amom, Teddy. Hindi pa ilang negosyo ak. Amok tararamidek. Amok ti saksak bayak. Anong takit mo sound, boss? Sino umagbisita dito yung check up? Taga-munisipyo? Gagayim ko amin di kita data munisipyo. Amutak unay. Digat kahit nga sound, boss. Ora agsalsalungasing kayo. Sandalat na kununi. Ano yung agsalsalungasing yung magpagam? Siguro, boss. Di kita sobra magangganan siyayo. At damat iparaman nyo ka nagiti taga-munisipyo. Tarantado ka. Ibagam ka nga talaga kasaramidak. Amukon, boss. Saan akong nga agoni pa. Sige, boss. Sorry. Inik sa sarita kami manunemi nga obreros ni Boss Dante. Ano na tanong strike tayo? Strike? Adaor basoldo tayo, nag-strike tayo. Kianusan tayo. Ay, kahit nagbisin ni pamilya. Pare da, Teddy. Ananusan talatan, ta nga road. Ananusan talatan, ti masitswitik, ti masasaor. Basit mo lahat, diferensya. Napi ako malang no piso lang. Gasot mo't nga road. Di supay ko mga para pamilya tayo. Teddy, mangaramid kami ti pamuspusan ko nakitat ta. Tapno masaor mo ni Boss Dante. Iti anya nga pamuspusan. Ay, sos apoy, Dilayangin pa nang ihawid mo sa nga pulo nga piraso nga bunga. 1 sa kilo, 2 kilo nga tarong. Dakkalindeta nga pang sauro mo at kang kuwana. Tinatakaw. Ipakanyo ka na kita nakyo. Wais. Kit na nga rin iso na. Alaman? Tapos na sweetik soldo. Ay, sweetik kilo na. Sa pala na itatusto nga tandan tayo. Oh, numaksayan tayo kumati sa nga gasot tong galmay sa karat tayo, mano tayo. Di ka talagang sweet-sweety ka na tayo. Tsaka ano, gikat kan. Sumapol ka sa bali ka trabaho. Napagsaritahan mo manin kaniya, may lang asawak ti amin mano. Katalaga mo nakastalakay. Dagiti negosyante, tuloy-tuloy latat pa nagnegosyo da. Ore at da nagitay violation da, itilinteg. At awan pa katiliwan da at gayam damat nagiti o magtiliw. Kanyata mo, baka no, kinsenas, no katapusan nga, mapanagpasyar ni Boss Dante di munisipyo. Tapno mapan na ikan di kita rumbeng ikan na. Kasta ka di lahat talaga, di sistema, di negosyo, di lugar tayo.
Kawan. Kunada awang kanot ti ususto, uno awang kanot ti saan nga switik nga negosyante. Isuda amin kanot ket switik. Api nga switik da. Api nga saor da. Ket siyempre no saan da nga agsaor, mabangkrap ti negosyo da. Mas magaling ko kuma. Dati presyo nga ited da. Sambot nga susto nga ited nga presyo ti gobyerno. Okay? Santo inton ilako dati iti produkto nga gatangan da. Di ito mat husto nga presyo, iti pangilakwan da. Kas pagadigan ko ma, 5 pesos ti presyo dito. Ito naman da ilako, 10 pesos ti presyo na. Digit indoble. Imbas ko ma, ngagagangilang ti ganansya da ko ma. Kas pagadigan ko ma, datay ususto nga presyo nga 10 pesos ti per kilo. Pagbalinda lang nga 5. Ngem no kuma isyam da, piso laeng iti ganansyahan da, napintas kuma. Ngem, digiti talaga nga nasaor nga negosyante, 50% ti ganansyahan da. Aging ka manunimi nga dimteng iti panaggagapas ket kang runa na launay nga umay agpakilo ket dagitay mangipakilon ka nagiti apit da nga iri. Dadyain manunimi iti panagbalin nga talaga nga busy. Mabambannog kami. Tagkilo kami, adag sako, adag impak, adag karga, kadagiti truck manunimi. Ngayon kaskas di. Nakas diya iti maited nga tandan mi. Iti maisangal daw. Yaday, wag pila-pila kayon. Ito tandan nyo. Kunan to ni Boss Dante. Boss, ano man na reklamo? Ha, Teddy? Sikalat na reklamo kahit. Ano man reklamo man? Halos sakam lang na ginanatay nangal daw kami. Saan kampay man nakapalpa? Trabaho manen. Kastoy ti sweldo mi. Susapo ya. Nayunam ko mamat na boss. Luwag reklamo ka, inton migat, saan ka na sumsumrek? Nalidayak manong namingan, naglisi nga nagpakni. Diyan ka napuputan nga dani na Marta ti asinag ko. Teddy, Nana, marahim na to'y. Nayon ta sweldo. Saanin, Nana? Aman. No saan na kami matlay ka namin? Saan langin? Kaskas di man gayong na talaga nga nasawar ti asawa yun. Dahil yung mga paununot, Nana. Nga ni Apo Diyos ti sitsitikin nyo. Kas tamat ti bagbagak iti asawa. Noon niya taramidem ititpadam nga tao, mayarig nga astat araramidem kini Apo Diyos ko na. Bang usaran nyo ka iti maganan siya yung atakil na. Awamat anak yun. Isugsugal di asawa. Uri no mga abak. Diyak pinapuutan nga ng abak. Iso nga kastalangin, ti kinasaor na. Tapno tapagaburutan na karag iti abak na iti sugal. Sa dabay babae na. Agsapul met nga minti ubing. At asanak pat nga rutin nga mabalin. Sige na. Makamon niya po Diyos. Noon niya talaga ti mapasama. Aging ka manunimi nga dahil padamang ti asawak. Kanata ko na. Adda mayat mo't nga aggatang ti irik. Sino? Kapag yan ganun ni Merced. Adda ka naman basit puunan na. So nalang at ako
sana basta mangrugino, awan ti maalan na nga go signal. Iti sa sinuman nga mangpalubos iti panagdegosyo na pangalan at go signal. Muna dito'y barangay, santo iti munisipyo. Awan kanumat kam amuna iti munisipyo. Nasasino ka no ti pagmalina pagpatulungan. Kit, iya mamuna ti bagina. Bam, tayo naktukuyugin sona. Ano na ganda? Jai, diya ka bagyan ni Merced? Pulun. Hana kasimbrek na talaga ito na itang bigat panong name iti sinapul ko ni Pulun. Nagkasadar kam lagayam. Kahit mo nagnegosyo, pare? Kahit ko. Nagkita kitawan ka kompetensya na ita. Dakil nga pagtagilakwan nga paggatangan nita. Huwag ni Boss Boss Dante. Kinabot doon na kit obrero sa sadyay. Ngam saan nakasimbrek kita, tas sinapul ka, pare. Ad puunam, dapunak. Kurang lang ka na kita aramatek. Ngamalis tulain. Iso nga no adda amom kadagiti manalon, kadagitay da produkto na. Iturong mo kanya. At tinulong ta. Kayat mo. Pare re Teddy. Sigurado lakit din nga adut maamuak nga impormasyon kang ka. Signan iti panagnegosyo na nga Boss Dante nga magbagam. Ado saan nang ited tusto nga sweldo? Kaya na da sweetik di kilo na. Kung nagtupay nga mingket. Ngayon, kakaduha na matagit taga munisipyo. O matimang sitaking kwa na. Ure ka nagiti officials ti barangay. Tapos na makita mi nga kukuyog dagiti kapitan ka nakagawad nga mapan mang pasyar kini Boss Dante. Sa dando agtigtigaban no agawid data, pakanan, painuman, pagpulutanin ita ni Boss Dante. Kana mo mati mo duwan danon nga reklamo ka nakuwada. Tao mati may tagreklamo. Kasi taramidan na. Pare Polon. Imbaga kang kuha naman nung name iti adda iti panunod. Napang ka mga mismo iti barangay hall manong name kat naira naman nga session da. Amamuntak met manong name iti officials kat siyak ti panakangiwat ni Pare Pulo. Apay, Teddy, dapat obreros na ka ni Boss Dante? Wan, hanang karot simrek ita. Gabota, kayat mimat itik negosyo. Kompetensya inyo ni Boss Dante. Kaslakas ta. So nga, mga lang ko matipakaamukin permit. Tapno, may lakad mi. Iti isang nga basit lang ang negosyo. Samot kiti agpaot na ito'y kapitan. Padasid bilang. Lagad padasid nyo Awang kasi timang padas. Ang data ka kompetensya ayo kat nabayagan ditoy. Sa mesa, saan nga sinsinan nga kakompetensya. Ala, saan nga may magamat ka nga kakompetensya panasin mi lang tegnegosyo. Ala, sige. Palubusan na kayo. Si Maruno manong name nga kinaduwami ni Kapitan nga mas nagiti munisipyo. Basta siya Kapitan, awan ti saan? No, sinsin naman ti asadag mo. Kung nadamat mano. Sige, mabalin yun nga rugyan. Kabayatan nga under process ti papeles yun. Good. Kung nagtinakam ko mano. Ang ikid-kiday manong name ni Kapitan. Naawatan mi met manong name nakasagana matan di sobre. Inted mi kang kuha ng isunti ng yawat. Sa bali matinted mi manong name kini Kapitan. Nabalang gadyak kumakayat. Ibaga kinipulon nga saan. Haan nga talaga. Kasto talaga titaray ti negosyo pare. Kahit mo sawin, pasuksukan tayo da. Tapno agswitik ka man.
Kita awan ti pakaanan nuam, kabuta kaduam ida. Asya? Gagangay lang deta. Saan nga kwa? Magnadya ilugan na ang gasolina na. Laglagi pa deta. Ado manong nemi dagiti naalak nga kaduwak. Kadadamat ten manong nemi dagiti napakaamuak. Indrogimin manong nemi ti Lunes. Ket de. Kapotado dagiti napakaamuak manong nemi adag sa sarunumat na dagiti umay pakilo. Ket ne. Oh. Bano ka kilo? Baga ka. Napimpitas ti kilo to ang midjay. Tis persa ko no kakit mas daw kami no apa nga nalagaan. Idin to tos to tibilag na. Bakit mayat? Ne. Okay ah. Okay dito ikakadua. Gabot amumin no anya iti rigrigat yo. Adu nga rigat yo. Amumin no manot iti nagastos yo iti panagtalon yo. Iso nga okay ti presyo. Wala kiti saor iti kilo, umisam kayo. Naragsakak nga agawid no kama nung nemi. Numampay saan nga dagos nga ited ni pulon manong nemi, di pa nagabagig. Kahit kumaorno pare. Linawas. Kas nagtulagan ta, siyak tinagpuunan, ngam kaduwa ka na nangilakad. Tibingay ta pare, may kadyapuunan sa ta agkatlo. Apa yung katlo? Dyapunan, punak, kukwak, siya ka nagpuunan. Baliharig ng panagkwam. Dije tumabati, kalbasang may kadyagastos puunan, agkatlo. Apa yung agkatlo? Diya may isa, para kang ka. Diya dua, para kanyak. Abay dua kang ka. Siya, kandi ito pwesto. Kandi kita gamit. Mawata kong tari. Awan madlat ti saor. Mayat. May kadipunan, kadyaganan siya, at katlo. Umay kanyak ti may isa, wapaging ka di dua. Sika, kandi kita gamit. Dito pwesto. Good. Okay man lang. Okay. Aging ka manong nemi nga adumaten digiti umay nga sumbrek ngagtrabaho. Uy, Tony, abanta ka daw eh. Yapay pare. Tidak ka dikayat nga alain ditoy. Supagalikan to umayat ditoy. Kasano nga natin ni Boss Dante? Bahala na ta na. Adamat palang obreros ta. Damag ko nga rin nga okay dito. Ngayon pare Tony, diyan aramidem ka dyan, hamo ramidem dito ya. Sa anak mo't kadi nga makisabukil ti irik si kamet. Di mo ramidem dito ya. Wan pare. Basta lakit maitad gusto nga sweldo. Inal daw manong naming nga alaan dagiti obreros mi. Obreros mi kunak. At gabot ang kadwa kaming ganipulon, dakam ti duwan nga bus. No ado tiwi talaga matrabaho, tumulong akman. Tapno di kasta, alisto, iti trabaho. Inal daw manong naming nga maitad kadakawada ti regular nga sweldo. Kahit no mapagustuhan nga ado di kita talagang trabaho da, basitlat inanada. Dito kita merienda da pa eh. Libre pa iti mangal daw. Dua pa yung merienda. So managragsakan da. Magkita yung kadwa. Idiayan ni Boss Dante. Handa tayo pag meriendahan. Kukuha tayo peti ko Agbalbalon tayo peti pangal daw tayo. Hampay kung may gusto nga sweldo. Di ba yun? Dito ay, libre amin. Sa takal peti sweldo. Ada pa yung tagos nga bonus yo. Nung as pagarigan talagang mabanbannog kayo na. Nung dara-diretso dito yung trabaho.
Gapoy today toy manon name Miss isang mat asawak no sta nga per week nga alayo kon ti panakabaki. Nakapimpintas na toy. Pare pulot. Napimpintas ko mamanin no. Medyo kadakkel ta ti kwak. Ibababa ti presyo. Kalkalingan na laeng. Pare tayo di. Basit man ngagpeso. Ngem gabuta ado. Dagiti umay aglako ditoy. Danyi basit. Isut umado. No ado. Di ba? Uramat no ganan siya kanitakkel. No basit mit iti pag ganan siya. Basit mit ti maganan siya. Aging gaman nun nami nga awa mamanumuten manong iti mapan aglako iti ayan ni Busdante. Ket ni manggapon manong nami nga malmalpas ti apit iti day di nga tawen. Iti day di nga panagagapas manong nami manggapon. Nga madulat ta digiti umay. Kini dinal pasen ti talon manong nami nesublat manin tinateng. Iti bunga tinateng. Wine, vegetables. Okay, mano. Kat siyempre, adulat tamat na tumay ka na kami. Pare tayo di, kinunakanyak ni Tony tinaminsan. Sikan sapat din mabuwak-wak nangin. Basit lang, pare. Ngayon sa anak ko nga masasawar. Saan tayo nga masasawar? Sa bagay, kung nawaran ni bagad ko kat mbagman, taada ka kompetensya ni Busdante ko na na. Mbagman, taada sa kapanunot nga sa bali nga nagnegosyo tap numaitid ti legal ko na na. So aron. Diba? Ang kagawawid doon ka nagitinatangwan. Sa agon nga raramidin. Ang kupulos inaramid pa dito. Kanyak to aramidin dito pare. Tayo na ako, no, sa anak laki din masaor. Saan kumot nga aramid tagsaor. Ang gaman nun naming nga bigla nga imay dagiti taga munisipyo iti pwesto. Tas daw kami. Sino ti pangulo tayo? Sino ti aking kuwan tayo? Na kami, sir. Kuna ka. Ta kami kinipulon. Di pa pilesyo. Under process. Under process naman nung nabulan na tayo. Masaraan na tayo. Aon makita yung permit yo. Boss, pagsasaritaan ko muna siya dito. Sumulit ka dito. Kinunami manong. Di ba sikat kinasarita mi kini kapitan hindi? Aman. Kadi ba gayam hindi ka go? Under kabayatan na mapara-process na papeles mo. Una nga hindi ka madlaw may sobrang karen. Kaya nagpintas ka pa nagganan siya yo. Boss, basit laing. Kinapudno na kaya dan dito nga umay. Ngamiti ka kompetensya mi. Gapot napimpintas pa nagitad mi apresyo. Kinawan sweetik ti kilo mi. Idin to, tanibus dan, deket nakalulawag na da sweetik ti kilo na. Kaya kayo hanggang bilag suswitik. Awan boss, uring kakitaan di kiti kilo mi. Legal kami. Legal man ti pa ng tad mi ti gusto nga tandan di kiti obreros mi. Halala, siya nga bali. Basta imay kami. Kahit resulta na, hawa mat kinapudno ti pulong ka na kami. Sino kami tinagipulong, boss? Hindi mo na boss dante. Kata malugi mo tinatawa mo ti mapanaglako keng kuanan. Kakompidensya lagayin ti masapol na, boss. Kasta talaga ti negosyo. Wala hanggang ngayon ng baybayag. Agbinihan takay pa, hanin. Pagbalin nyo latan na kwarta. Kinunan na manong nemi alias tumat ni pulon manong nemi nga napanitikaha nang isubre. Boss dito eh. Boss, ananusan nyo tanda. Ay lawan. Basta di kaila kitag sutsuitik.
nagtungpal kam lang tap na umako na ni Boss Dante. Yeah. Pasensya ako yung rumamang kambasit. Ganan siya yun. Yeah. Ano boss, agrerin naman tayo. Sa bagay, dati ito mimat ka na kayo akit may kisay ka na di ganan siya mitap no. Diyan mabati is naman na pagbibingayan mi. Alawan. Ituloy yung arot, hanggang sweetik tanong kas kasano lang, dito yung ang talined nga mang pagtagilakwan dagiti farmers naglaklako ito agmulmula tinateng kada gitay agtaltalon. Aging ka manong naming and itadmet laing nga nananay iti lisensya wano permit mi iti negosyo. Kalbasan ti dandanin makatawin manong di paskilir na jay, di permit, tapno na makita na. Kaya nagtultuloy manong naming awan sweetik dagiti kilo. Nagtultuloy ti legal manong naming maited nga tandan dagiti obreros. Nagtultuloy ti libre merienda ken pangaldaw. Oh, dada ti para ken ka. Pare tayo di. Dahil tuman ti para kanya. Okay, kontento ko kadimot lang ti weekly nga maitad kang ka. Kontento pare. Kinapudno na. Di ba nagkadkadwata? Adun tinuornong ni bagat ko. Lugas ka sa lang. Papintasin mi nga pataklan na di balay mi. Saad na nakadeposito nga nagasagahan ng aramatan di kita anak mi. Para ti panagbasa di high school ken college. Ken, anda pa may gana na kwarta. Napakakitahan mo dati, asenso ti panagbiyan. Gabota, nakasara ka ako ni tikasken ka, nga saan nga saor nga negosyante. Okay. Ngem, baka masisira pang ka, karing iti kwarta nga gamam. Baka mapanunot mo matagbisyo, pare. Nagbisyo nga niya. Nagsugal. Ajak to ramiden. Ni uminom ti arak, ajak pa ramiden. Babae nga eh. Babae? Huh? Agrelax tanto mamot maminsan. Tanto man sa siyudad. Apay. Kaya, dapat nagrelax Kaya ba ito trabaho kang kanayon? Di ba? Tayo pasyar kan tuman ka na kita. Magpilyam ka na kita babae. Mahilig kayam dating mapulong ti babae man. Isumot lagayam nga dali kiti gundaway. Nga dasa nga ili na nga pintas nga babae. Kat umyan. Kalbasan na. Agawid to ti kabigatan na. Hamingot nga madmadlaw manong nami basta baka chicks na lang o nobya na. Yung mamumi nga asawa na manong. Masukan-sukat man tigiti babae. Yung pangipanam ko mga rod ngamin. No atot may ganam nga kwarta at panunutem sa dinno iti pangigastusam. No adan to nabidnas nga balay mi. Kompleto alikamen sa adda trust fund nga nakasagana nga may withdraw into nagkalit sa gitanak mi duduwada kahit na nga mangisibro ng birthday daw na niya manakayat na at maitad ka na kawada nga gatang da bagay na papangipanam to na kita duma kung kunakmat iti panunot ko manong nemi isumot lagayam nga na kita adot kwarta na kita adot madi nga bisyo na kasi laki ni Boss Dante kas ko na ni Nana Marta agsugal agbabae. At pa ko sara na kami kwartana. So nga talaga hustot ko nada. No saan mo nga aramatin nga husto ti kwarta, iyaw awan na ka. Ado di kiti basol apang itagbangan na kang ka. Gusto gayam. Tingnan mo. Nagkaduan naman nga digitay babaknang nga do kwartana ado mat ti bisyo da. Agbabae agsugal da. Ado mat ti asawa da. Kasi ti may sa ngarabii manong nemi ngararakupan ng tasawak. Teddy, doon nung umarog yan ti napinas nga balay tayo. Doon naman yung bulan. Umanay ang batlangat at kwartata. Umanay. Kadagiti nga rin komplento ito nga alikamen. Umanay. Halos talunton nga tawen.
Ngagkat kadwa kay kini pulon, di ba? Kadakal nga ron tayo managyamyaman ni pulong kanyak. No saan ko nga kinadwa, no saan kami nga nagkuyog, no saan nga asyak ti kadwa na. Oo, kumatkasta. Awanin. Ano tawanin? Awan una yun, ti mapan iti yan dabos dante. Nakasanitak namin sa ni Nana Marta. May bubus pa yun at ipunan da. Gapat isugsugal kan ibababae ni Bus Dante. Iso nga rarakupan ka ita. Tamangan ko na. Nagsapol kanto sa baling arakop, sa baling babae. Mayla. Nga pa nagbalbaliw. Iti klase ti biyag. Baka damat pa nagbalbaliw ti ugali ti may isang tao. Dante. Te edit nagang ko sa nga Dante. Sorry. Nisamad Bus Dante ti pampanunutan. Sorry. Teddy, saan ganito ko magbalbaliw? Oreta, manipo di santo yun nga problema ti kwarta kat. Awan ti madlaw mo kanya. Basta rin mamanak mat niya salon. Madlaw ko nga rin Ti talo nga tawan nga. Nainayon nga tawan mo kat kasla umupubing ka. At ang sakit di papapintasem. Nagpapapintas ka para kani. Sino kung mapinusan nga para kani ka? Para kaniya? Kasla ita. I miss you. I miss you more. Pasensya ka na. Manipod din ang kadwa kam ganipulunan ka. Negosyo madlatan at panunod ko. Iso nga rod. Nga kahit ko lang ipalagip kang kaita. Adak ditoy. Adda kami kanakitan nagta. Kasla napatalgadan nga napasubli ti dati nga irut tita ni kalatean ayat mi kinimay lang asawak man. Husto ti kunana. No talagang pagbalinam nga busy ti pagim nga mangi pataray ti maysa nga negosyo. Adu dagiti malipatam. Ngimita talaga natalga din ti kasasaad ti negosyo mi kinipulon. Siyempre, asikaswag man ti pamilyak. Ayan tangi kat adamat tanas kang gustusan mi no income man agpaspasyahan. Mabalin ko matagpakada kinipulon. Nga isumat lang nga iso. Ito para kanyak titong galawas ure no adabsan ko may sa duwangal daw. Nangarugin nga na ipatakder iti marako na dream house mi manong name kinimayla. E nagtultuloy manong name ti pintas ti negosyo mi kinipulon. Wait. Abi din manong name nga manalon nagmulmula tinateng ken nagtaltalon pati asal lang nga irik tumay da ilakon mais manong name. Di makailan na limawa ti pwesto mi. Nagsaramat nga namin pinsan manong name ti pwesto ni Bus Dante. Kasla balayan ti ararya ti balay da manong awan ti matatao awan ti maununi. Tapati gaya man digiti dua akatulong kadwa da idikit awandan. Masukan-sukatan ti katulong nga naawan namin pinsan. Nagbalay pa yan ni Pulon, dito lugar mi manong name. Nga imbes ko nga ti pamilya na iti ayaman na agindag kadata balay na. Nangimbalay ti sa bali nga babae. Pare, baka makamamalas ti negosyo ta aramid mo. Abay ka sangat ti pamilya ti ibalay mo ito. Adayo tayan da pare. Nagbasbasa da gitanak ko. Saan da nga basta transfer dito? Abay ka nugal sa bali nga babae ting balay mo. Kat siyempre, awan ti asawak dito, di mga alak ti sa bali nga asawak.
Maari nga naksamad kang ka, pare. No itulok mo. Gabot kasusyo ta. Baka sabali mat baka pati siya kan makisusyo may panggap ti babae. Adalat na kang kakunak man. Sika ti mandar ti bagin. Sika ti manager ti bagin. Di ba? No kayat mo't kastang mapasamak. Ngayon no saan? Saan? Aw mat sa pulam kinibagat mo, tanda. Di ba? Pintas mo't di baga mo. Ingim, samot nga dakas ti Romaman sa bali, di ba? Husto ka. Basta sa mo lagi ding isuksukat ni baka mo, pasukutam lang. Ngam saan ka agserseryoso. Pare, di kasi nga raramidam, amo ni bagat mo? Amo na. Narwaman. Kat no aramidam at ni bagat mo? Wag na. Saan ka tinga ba ilo ni bagat mo? Saan na maramin? Nasyat no saan na maramin? Sige, hanin nga natin pagsaritan ta. Ha? Di pagsaritan ta kat negosyo. Negosyo. Sige. Yung magpatinggalangan dita. Diyak kayat nga manayunan ti income ko ti linawas so no binulan pare. Tama nga numayaw anak med. No nakarula unay, iti may gamak akwarta. Iso nga rod nga kuna, basit lahing ti ganansyan ta, tapno saan ta nga makaigam ti adupay akwarta. Nalpasan ti balay mi, manunay na isarakan na kitirumping na isarak na appliances. Haan nga, ado di kiti mas daw ka kumangim, saan nga nakaskris daw para kadakwada, agsipod ta. Para kadakwada manunay mi di kiti karoba kabagyan kat may saakmaten nga negosyante. Negosyante nga saan nga sweet, kung saan nga sour. Kat nga po, ipalpalagip kanyak ti asawak, iti saan mi apan ang lipat, ti tinagkapuan mi. Adumat manong nemi di kiti kakabagyan na nga mas asadag ka na kami ngagpatulong, no anda ka sa pulan na nga tulong. Siyempre, nalokay met, imami nga mang titulong, ta addaan kami. Naginituan nakmi nga da Jojo kini Gigi, manong nemi, nagtultuloy ti kinasingpet da. Nagtultuloy ti pasnag da nga nagbasa. Nagtultuloy manong nemi, iti kinapakumbabada. Naman pa dari kiti gundaway nga andretay nga mangapa ka nakwada. Nga ibagbagada nga bigla ka nung bimak ng kami gabot kinasaor tinegosyo mi. Nga milabang ba't nagiti anak mi manong name na Jojo kini Gigi nga saan nga saor tinegosyo. Negosyo ti Amada. Apay kano nga alisto ti asensumi gabot ti kaado nga customer ti basit na ganansya no ado ket nagtitipon ket umado no apay nga alisto ti asensumi gabot awan ti madi nga bisyo ti Amada ni arak ni sigarilyo awan ni sugal jak tu aramiden no babae under question mark saan ko maikari nga jak tu aramiden amang kunak jak matungpal deta kari. Inaramid ko met manong ngam sana ka nagbaling nga seryoso ka nagiti babae. Okay. No kursunadak kat kabayak kabailak ti presyo na. Aramiden. Pinatas ko lang tinamit lumano. Hindi makadlaw ti asawa kagit. Pinatas ko lang. May lang. Ngayon saan kong tunulitin? Premise. Sapay ko mga ron. Amo masaktalak man Numaksit kanya kadada pala sa bali. Ngayon di ka habang mabalaw. Gabot talaga sa nga maliklikan na ita. Sulisog ako nada. Ngayon laglagi pa. Naitultuloy mo nga ramidan na ita. Baka manabtuog tayo ti baba. Agyam yaman ta kayo di ginapot Diyos. Tapinat ka na
Ti yakid daw taking kuana. Ti pa nakabalbalo iti biyak tayo. Samo ko mga ikaten ti respeto ken pamati di kita anak taken ka. Tay dayawan da kang ama. Gabutan na singped kang ama. Saan ka nga saor. So nga, samo ko mga ipalubos nga depianan na katisulisog. Ito ta napadasa mo. Santon nga mo ulit syudad. Imbaglagi din, tanadaanak iti asawa akas ken. Aging gama nung naming nga nakapagturupusen digiti anak mi. Kat syempre, tinegosyo kat adda pa nagpintas na adda dati pa nagmadina. Langrona manong nami no adda digiti nababa nga presyo. No nababa ti presyo, masulit mat manong nami digiti manalon nga agmula. Ngem no kasta nga muda nga umina ti presyo. Alakit nagkagagad naman. Yung masapul mong agtrabaho da, nalakaman ti presyo no saan, gabot na kayat naman iti agpiyag. Intultuloy ko ti kinasingpet ko, numampay, dududwa kami ti asawak, hindi balay. Gabot na nagbalay maten, iti sabali, di kiti anak mi. Numampay kayat mi ko mga ni Chichi, iti agtalinet ka na kami, ngem, dadya manugang mi tinapaturay, agsipod ta kayat naman ti madaan, ti kabukbukudan ng balay, ta engineer sunan. Ada, talo nga kaduwa mi dito balay, kanadadwa nga estudyante mi nga pagat-adalan mi. Nagtultuloy matlata manong name di pa nagkaduwa mi kini Jojo, ni Pulon, kas iti dati, awan sa or kilo mi, maitad tusto nga tandan di kiti obreros mi, ket ni Pulon agad. Napututan ng tidua, nating kabalay na idi. Ngayon nagtali na eden, nga kasjay, awanin ti sabali. Kaya lang, tuwa ti pamilya na, duwa ti asawa na. Gadyak kayat nga tuladen ti kaskagkuan, no may panggap iti panagpamilya. Dito nga rin, ti pagkasalitak, manong kinagyaman naglaunay ti anos mo nga nang ibasa, kahit sabi ko ma, tadamat na iatad kong adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadig iti padak ka nagbuya, nagdengeg, ti may nga tao nga saor, masaor to, met. Kas kinibus dante, anat nagtungpalan na. Nawangkrapon nga nabayagan, kaya awan tiragsakdang agasawa, agsipod tayong tultuloy, ni Boss Dante, iti nagsugal kan nagbabae, aging kangawanan, ti sugal kan ibabawi na, ibabae na, masaksakit ka nun. Why, nagbalinan nga baldado. Sabi ko ma, darapintas, kan pagsarmingan ti bihag nga nabati ka na ito yung istorya. Ito yung hardagyaman nga paghayam mo, Teddy. Thank you, Teddy. Thank you, kada kita nagbuya. Thank you. Ibagak man tinagan nyo no saan, basta nagbuya kayo. Thank you, iti pa nagbuya yo. Salamat po. Kikita